bro. Nah, nagpansin di karon bro, nami diri sa Duba. Na musingil ba? Ay, yang kan nonton, way sudan, motor sudan. Mana yung tambal? Yang ko ni tambal, lagawa ni tambal. Tara bro. Gikuha ko ni Master Tambal bro, tara bro na. Ang giro kayo. Nami Kurduba karon. Sing a new song. Kami kurba si Tambal ni Amon Ramir ko yo ni Ramira. Kani si Chris ni amo ang gitarista. Paksit ni kani amo tikisya ni na. Bro. Asa David ano Kurduba na ano liwa sponsor na to eh. Ayo kayo. Unsa may question ni Ray? Wah, Christmas party ni mga mananagat. Sige bro. Sige mi ko daw na sugod ng iba niya, muuwan mo bro. Napapad na ko, mo ni nagkuha na ko bro kani siya. Ano si Cyril Diaz Liminto? Yawa ni papad. Mo ni siya champion sa mo ni nang harot bro. Harus kamunggay. Kumunggay. Sige bro. Salamat bro. Bye bye bro. Bye bye.